Ipang bukaka pag nadyugkog ka ng naay taman, ingnan pa yung doktor nga bukakas labaw pas ng anak la bukaka wani wow bahalagan sa te puro madat. Hi guys, majong uto guys. Ako na po din si Jinverse. Grabe, nagkadyang inita dari sa dalagit. Gabing kalimuot. Summer na. Wapaka, lingkong dagat kay bawal pa magkuhan guys, lakaw-lakaw. Naghanak kadyong nanubo dari nga kuhan sa baning sidlinga nga. Agaban na ganing gipangibot kay napuno na dihag kuhan panubo. Na mura kapajas man siguro ni nga kuan seedlings na kapajas jud ilan ka jud kana naibaho ang gipang ibot kay muilog ang kuan dari si Junjun guys muing lakaw kay gipapangitag ice candy ila mi kadyo ikaw hunukan ice candy ba kay rang ka alimuot sa nga tanan major man tag nakapalit nana di ay ngabot na. Malit si Jaguan guys, ice candy. Yung urag na guys, kaya dako nasang naungoy. May dako na yung mga, huwag mo gamay. Dako na nakadyo sang naung. Namuliot na sa kuan screen. Nangantag ice candy. Pila ni kabuok? Ice candy ma. Kama, ice candy. Nas mama dari guys ga galublob. Galublob sa ijang pisto na wala na mo. Mga anak ko ron ni tulo ka buok ijang gikuha. Ansa ka nga flavor ni nga ice candy. At nga tilawan pandar na po siya ijang hidro ta. Ijang hidro. Arang dakaka si ijang hidro. Kami nagipandar nga ari sa tadaris gawas mag tambay mo. Di ako ni saksak be. Mulanghap sa tamaridyo o kanang naay hangin. Puro laman tahangin sa electric pan. Mingkoy kaan guys, kindi mingkoy. Tilawan natin lang kan guys, iskindi. Ang sabi ng flavor ay lang iskindi. Dami ba dyan, mano? Dami ka naikwan. Naimani. Hindi naikwan. Mangga. Ang baga na laging nanubo nga siblings pa. Sa kaniba, di sanin mo mga juta ipangkuha. Ito akong gitago na lubi. Ginaba sa lubi yung juta akong gisagol. Linalata naman ang ginaba. Ang katong dari kuhan si Jack ng siblings sa kapajas. Diyan na po dari kuhan si Jack. Nakaila ko na ng siblinga. Lansones. Lansones na siblings guys. Sa hanang isuway o tanim datos. Kailid mabuhi ba. Dada pagagibagjang. Gabagjang. Karang nanurok pa dapat pa nangilag sa pero buwak ni siya Mickey Mouse ang ganda ni nga buwak. Mickey Mouse. Mickey Mouse bitaw na mo gitanam dadto sa una. Nanubo lagi na sila diha. Nga kani nga ni raman mo gi tanom dari. Simta to halo-halo ba. Order ka halo-halo nagabot sa bay binigmit na. Tingon sa kainit mas panahon. Mag-order o ganang halo-halo. Pagkabot sabay, binignit na. Natunaw nag-ice. Ay, grabing inita ka adukuan panahon. Mana ni puli sa des naging buwan nga. Grabing inita. Ay, grabing inita. Grabing uwana. Grabing tugnawa. Mana ni kabaliktaran karon. Tala ako cellphone. Pila ka degree ang init. Makita ang cellphone. Dala yung cellphone mo, pila ka degree ang init. Mahal siguro na yung kabalo.
Naluoy jud ko ni Kwan guys, Mayor. Katuto jud ang luha gatan-aw ko sa kanang na-vlog ni Mayor ba. Luoy ka adyo. Nga na ba kami daghan mi 15 mi ka buok pero di man pud mingat. Dapat ag ugon sa nabot sa igsoon ikalipay sa igsoon di kay pasakitan. Luoy ka adyo ba. Kay igsoon ra manon ta di manon ta laing tao. Hindi. Manaon ra. Duha na kabuk ang nahurot guys. Ang isawa ni tingting ah. Awa naman. Napa man? Pero di kabuk imong gipalit. 40 piso. Pilang 40, tulo to ang mama. Duha na yung nakaon, 5. Gani, tulo. Plus duha, 8. 8 ka buok. Di na ko yung sardi ako. Di na nagtaon na na. Napagani duha, oo. Ha? 2 ka buok. Palabi kay basig babigla, basig pununta. Ini kayak mau upload daw tag 5 ato ka sa halo-halo mahal kay tag 50. 5 boy na. Lami man to kay sa sabaw, higop ba? Lami man to halo kay higop. Kani kay sup man. Ah. Higop mo rin. Sup ra resting di aga halo kay higop. Asa nang gamay? Magsup-sup o maghigop? Higop. Asa? Oh, tingka wala magaluhalo. Gusto ka mo higop. Grabe kang naong. Naano sa naman tao niyang naong guys. Sinsya ilaw niyang naong guys. Kaya yung kalit magkalambada. Ito guys, pasalamat ka ko sa Ginoo guys kay naka-recover na jud ko guys. Wa man gid jud hatag sa Ginoo tong among gipangandoy. Kay bawo ko guys nga napagajoy mas grasya pang maabot guys hatag sa Ginoo. Gani mga ginetang kinabuhi guys, wa tay laing mahimo kundi ato namang gihapon i-enjoy. Nga mga kasakit nga atang nahiaguman at talaga po nang i-enjoy guys kay Ginoo ra man jud mo nasayod guys sa ato ang kinabuhi. Last bunot ikatulo, grabing kinawa guys kindi arong maibsan ang kainit ba bisag asang sulok guys na ingana gatujuk muna yung nagsud sa bay agamang bay murag idro. Hidro. Mo kay lagi hidro? Ano si hidro? Kanang sa gamay pamela na hidro managot ta kay manakop. Plano? Hidro mo gani tawag na mo sa unang gagmay pa mi? Hidro. Duwa men ja. Kadungag mig under sa hidro manaksot mi kay. Hidro. Kidnapper ko no. Taas tagid ring pasilong sa ilalog ko no. Tagid. Lami rin magligog dagat. Lami nakasis pamati guys nga. Nakakaunang ka ng bugnaw. Naibsan. Nagkainit sa kuan. Lawas. Nasa na niyang wait nga nagkuan-kuan ang good ko ganina ga. Lip shiner. Ay naga. Sana ka nang butang dani nga mupuwa-puwa lip shiner. Ganina. Butang-butang mugod ko kay tiktok ba. Naniniod to man. Miga kalat-kalat na. Nakakulor-kulor di ko sang kuko guys. Kanihang kuko, sakad katong na hospital ko. Last patong agi hingukan ni Ate Ruby. Nakaroon ng taasa na. Hindi pa man daw pwede putlan kay makabughat ko no. Pati ang buhok. Hindi pa daw pwedeng putlan kay makabughat pa. One month pa mangkugikan na operahan guys. Pasalamat ka ko sa Ginoo kay naka-recover na jud ko guys. Pasalamat pod ka sa inyo ang mga pagampo. Mga karon di anak ko. Grabe na kahimsog bujag-bujag. Sa tubig.
Diyan may nam tapirmi og kanang kuan guys, daghang tubig kay grabe ra bang inita karon usog kanang heat stroke bitaw. Tungod sa kanang sobrang kainit sa kanang panahon ba. Haglok ang mga kuan karon kanang mga high blood ba. Diyan manaas sa kanang dugo kay sa sobrang kainit. Ini tubig. Ini ate kalampihan pa nito. Naglimpyo guys Junjun guys sa kuan ni Mingkoy guys. Dijang si tawag na pa? Sa CR ni Mingkoy ba? Yang gilimpyuhan. Inja guys, kanang mag-istorya sa lamantan dyan. Magpasalamat dahil ko guys. Labi na una sa ating Ginoo kay karon naka-recover na dyan ko guys. Na buzag-buzag na kaadyo ang kuhan. Ang lawas kanay tambok na budya guys. Pasalamat pagkugdak ninyo guys tungod sa kanang ninyo ang suporta. Labi na katong dai ning hatag og kanang mga pinansyal ning suportas kananayang prutas, ning suportas kananayang Yakult ninja. Ning suportas kananay amo ang kanay allowance nga karon si Junjun wa kay kananay biyahe. Mandagan kayong salamat guys. Salamat ka adyo ni yung tanan dya. Nabinas katong night adlaw nga kanang gidakos kananay hospital. Dagan kayong salamat sa igsuon ni mama. Si kananay ang kululoy o katong naigagaw ni Junjun nga si Hope. Dagan kayong salamat ninyo kay arajud mo kanang kaabtik. Kamudya mo ang nadali-dali sa kananay ninyohang sakjanan nga mo'y naghatod na dito sa kanang naay car nandangan galing salamat jud inja pasalamat kung dako ni Junjun guys kay grabe ka na naijahang pagatiman ako nga wadyo ko niya pasagti mo nang karon dali ra kaadyo ko naka recover hindi pasalamat pupos ka na nayang sister-in-law nga ate ni Junjun nagandang salamat inja. Labaw na sa tanan, salamat ka adyo ko niya Ate Ruby kay arajit si Jang ka abtik nga mo lihok-lihok danang kuan hospital na guys nga magluluha dyan ihang mata guys di ka dyan mapugan guys kay sa kanang naing kalipay nga karon nga naka-recover na ko muna dako kong pasalamat ninyong tanan labi na po sa kanang naing igsoon ni Junjun si Kuya Jojo nga mao pinaghatod namo dam gisak jan pagawas namo sa kanang hospital nga sila ning hatod namo dari kadlawon dako nga put mi dari alas 2 sa kanang kadlawon mo dagan kadong salamat ni Kuya Jojo ug ni Sis Bibing sa ijang asawa dagan kadong pasalamat ninyo nja labaw sa tanan sa atong manggagaho nga agat ang Ginoo kay siya gadget mo'y naghatag sa ang kinabuhi guys nga karon di buhi gihapon ko itagaan gihapon ko ni Jaguan guys laing kinabuhi malanda kagkadyo kong pasalamat diya kamo guys katong mga tao nga ginupod sa Ginoo instrumento nga makatabang na nga wa ni kasagdi sa mga kinahanglan namo samtang nga dito kus kanang nay hospital Anja guys, kanang pasalamat po ko sa kananayang pamilya. Kay wapod sila kananay po sa pagampo nga makalingkawas ko. Dalabaw sa tanan kamo guys, mga viewers, mga silent viewers, mga sponsor. Kay bawo na mo, kananay kinsa mo. Nagkankadong salamat ninyong tanan kay ninyo pang gidugtungan hanggang kinabuhi. Isa pod mo guys nga naghatag nagdugtong sa kanang nayang kinabuhi guys karon di insud na ko ang jijindas niya agi murag katuluhon na dublihon. Mo to guys, pasalamat kaadyo ko ninyo guys. Pero kinahanglan nga magamping pa ko guys sa mga buhatonan nga kananay bugaat. Pero kanang mga lihikanan nga kananay simple ra. Okay ra ko mo. Kuanda na okay ra ko mo.
basta maglikay sa jud ko sa kuan guys. Bugat digid lalim ning maitupik pregnancy ta. Sakit man naingana pero dawatan lamas gihapon kay pagbuot manas kanang kuan guys Ginoo. Di jud to para sa kananay amo kay og pagbuot sa Ginoo nga tagaan kami og ikaduhang bata. Gihatag na unta ingaton ng pangitabo guys. So ato ang dawaton nga hindi pa jud to para sa kanang amo jamoto hindi lalim maoperahan kay grabing ka kanang sakit ja piling na murag kanang baldado na ko kay ana bawal na ko ng mga rasing ana ba mo nang di lalim nga kanang maoperahan ta kay makuhaan tag kusog mo gani ko nagtuo tabo dai ni nahingani nga kanang maoperahan ko utro mo nang di ta kay baw guys sa kanang kinabuhi o mga panghitabo Ginoo ra gadyo kay baw sa napian kinabuhi tag adlaw kay karon hitabo na ko ako gatuo nga maoperahan day kung kanang naay utro Ginoo ra yang saligan datong kuan na guys panahonan dya aghapon gadyo ikaglekan nga musakay o kanang naay ambulansya nakasakay nang gadyo ko karang kasi kakadjog kanang naay kuan dagan daka na bitong naas kanang naay salida nga makita nimo nga kanang naay isugod ka kanang naay hospital dya isakay ka kanang naay murag katring nga mudagan kasi nga na di ba katong ang gigdaan ba nga katong naka Stretcher nga. ay lain po ng wheelchair Pero wheelchair ka man itulod nung song siya. kanang bitong makita nimo Stevie guys nga isakay-sakay ka kanang naay kanang kama nga mudagan Dali-dalion ka. ingato ko guys Dali-dalion isulod. oo kanang gidagandagan ko nila dito sud ba kay kanang nadadaan ako sa kanang operating room na makakita lagi ka sa Lidas TV ba nga nga na nga iras kanila nga to yahang naranasan guys ja pagabot pa dyan dito sa kanang naay kanang ba operating na batugon sa tong partoha ipang bukaka pagdadyog ko kanang naay taman ingon po yung doktor nga bukakas labaw pas ng anak la bukaka wanay wawuwaw way ahit yung nag-stick nga ingato di ay mahala na to sila guys makakita sila sa kananayahang talir bisakin sa ragajining hulim gitanaw nila tadtaod ay tadtaod ay bisakin sa rining tuslok nato guys ako ano ko'y pakialam bahala to sila kay natural raman pud na kay laman pud ng kuan trabaho mura lagi ko dito kanang naay labaw pas ng anak giyot tanagang do katiil ja bukaka o kanang naikuan taman pero pag sa kanang naikuan operating room last na tungahang na sa tungahang namatngunan ba nga dahil gitusok daris kanang naihang abagag sa dani dapit nga kinasakitan grabing sakita sa nga tanan mao na to ja pag mata na nga nay nagkuan sa ang dari kanang murag giseksek nga kanang nay tubo nga mura na nung tag-aran na nung lisura ka adyo ginahawa nga datong na gibutang na kanang na itubo nga aran lami ka adyo langkaton ba kay murag maglugas naman inuun tag kanang na ikuan ginahawa jamo to ni nga kanang na doktor nga kuwaton ko na mga 30 minutes kay tangtangon na kuno wag kanang kuan tubo jamo to guys nga gihatod ako dito sa kanang na sa tong partuha nga ako ramang isa gibutang natong partuha nga kinamingawan nga grabing bugnawa sa nga tanan dari sang mga kilid gibutang na murag mga TV na murag mga Kapirirom gani tawag di ko sayap kay kapirirom bon sa to guys basta mura to yang nakuanan dito sa nayahang parto nga ako rang isa ja grabing bugnawa sa nga tanan ja gahang kilid na murag mga TV na murag mga wire nga dag nga kanay mga wire ako rang isa kagabi og isa kadlaw kay murag hapon na to sa tirubim nakasud dito sa kananayahang kuan ang kwarto ay sige kog reklamo sa nurse ba kay aghang kwarto kinabugnawan jud sa nga tanan mura kag mukaging sa kabugnaw ba jamaw ra to guys di lalim ni may topic pregnancy ka kay sakit kay hiwaan pa ta ja putdan pa ta og kanang kuan
tubo. Pero hinga ng doktor, pwede pa ko mabuntis, kinapa mo ko isa ka tubo, pero sa lagi ko na pong pangidaron, nalisod na, kaya kuha naman ko, mo 38 naman ko karong kuhan, karong, ay 37 day ko, dahil sa January, nag 37 day ko, pero mo 38 na lagi po. Nandiyan kay, papahilumon pa ba ko nung sama, duha katuig, tulo katuig, isa kanang na magbuntis, lisod na kay, anong mga pangidaran na, kuha na ko dana, 40 na. Nga na guys, lisod na. Pero saan man guys nga, saan man guys nga, nitabo mga jilingan nga, legit siguro to para namo. Dawaton sa adyong kabubuton guys, sa mga pangitabo kay Ginoo may nagbuot. Di man gajud ta makabuot, kay tao raman ta. Ginoo ra man gajud mo magbuot. Nato. Ginoo ra pinasayod og kanusatan ni jakwaon kay kani nga ang ginawa. Mga inugman raman nga ang mga kinabuhi. Munang wa tay laing mahimo guys, mag-enjoy. Sina ni ratong kinabuhi at enjoy bahalag mga pobre rata. Basta kay mag-enjoy ta, maglipay-lipay. Kay ta kay bahog karon og ugma di ay kuwaon natas kanang Ginoo. Mura na guys, diya murag kanang tas-tas sa siguro ni nang jaw-jaw. Magbabay na ko guys, diyan kita-kita na punta sa sunod ng vlog. Diyan gajong salamat sa permanent yung pagtanaw sa mga vlog guys. Diyan magyamping mo sa kanunay. Diyan God bless ni yung tanan guys. Bye bye. Dengan salamat sa pagsubaybay sa ang vlog karon.